Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Eksorsista. Mao ba? Kinsa mapagpari ang iyang gipangita, ha, Doris? Nangita ko na siya kang Padre Benjamin. Unsa? Nay, ano ka ng luspat ka man diha? Nakailan ka ba ni Padre Benjamin, ha? Nay Marlene? Anak. Sige. Tiwas lang diha og kaon, ha? Mura magut kag natulala diha, Nay Marlene. Ay, lagi. Ay, Doris. Ay, guwapa. Oh, unsa naman sad kay Divino? Ikaw, sab, no? It's uti kay kaoy. Unsay HOT, ha? Ay, hot god. As in, hubako lugotok kay spoton. Mahimo ba ayaw pagbugal-bugal? Basig masimplang mo ron. Ay, ayaw na mo ni Ana, ha? Yun na. Kano sa man da ito mobalik si Father Amaro, Divino? Basin karong gabi, kay niadto manggudto sa syudad. Kaya ko nung pangumustahon ang kahimtang sa arsobispo. Kana sang paria ba? Sige lang gini siya glakaw. Mura magdili mahimutang. Mura yung langang nga puwag lubot. Day, Doris, day. Ayaw pag-ingon ana, oy. Libre man punta karon, di ba? Why schedule? Kung naapatay internet connection din he, o niya natay computer din he. Pilay posta o, magsigiri kag Facebook, o di ba ka, magduwa og farm bill, samtang ako magduta. Ha? Duta di ay ha? Ang angay ni mo ay kinyag. Ay, mamusi, mag-oy, Ay, ang maayo pa, Divino. Kaon na lang din, he. Tilawin yung giluto ko. Oh, agoy, oy, kita, oy. Mas maay pa tuod. Pero, kabalo mo, kaybaw mo, ng Marlene, day Dores. Grabe, yung kayong panghitabo ka. Ngano naman, pod. Tanawar, ha? Sigun sa balita ning mantalaan kining akong gipalit ba? Oh, dara. Doon na'y madre nga gipatay. Unya ang litis karon, mao ang hinigugma ni Dr. Carl Astana. Kinsa man po na siya, Tay Divino? Ay, siya lang man ka, oy. Katong doktor nga ni Anhe din ba? Kuyog ni Padre Amaro ba? Dayon ang sa may naana, ha? Ay, sus, luuyay ko tin taon day. Ang iyang hinigugma nga si Janice, Janice may pangalan atong ko ano, hinigugma ni Dr. Carl Astana. Gilugos, unya gipatay. Unsa? Lagi! Ug katong madre nga gipatay, kauban ni Sister Estefany, ang madre nga kuyog ni Padre Amaro din sa diyang ilang gihimo ang deliverance session sa ato tunghaan din, he? Tinuot ka ba, Tay Divino? Ay, lagi taon day. Uy, og na, oh. Basta luoy lagi yun yung taon. Luoy kayo. Siguro ko, nga, murag mabuang sa kaguol ang maong doktor. Gumikan sa maong panghitabo. Mao ba? Oh, oy. Nga nung nikatawa man ka diya, Doris. May katawanan ba sa akong gisulti? Walang. Nahimot lang ko. Yan naman di ay. Dili pwede? Oh, Doris. Kaluin taon sa gidangatan sa uyab ni Dr. Astana. Dita. Kalagot yun siya naghimo sa ingon. Father? Father? Oh, Cheryl. Ayaw kini aga sa puninarya. Di amin ka man nahibaw ning maong balita, ha? Kisa may nagsulti ni mo. Nabasa lang na ako samantalaan, Father. Ug namasin ko nga ni Aka. Ug sakto gyud ko sa akong intuition, kay ni amang gyud ka. Bao ba? O sa man, mikaon ka na kay mga unta, Cheryl? No, thank you, Father.
gatas na lang kay imo. No, thanks, Father. Di ko pwede og gatas. Maayong adlaw kanimo, Father Amaro. Oh, ikaw! It's been a long time na wa ko makakita nimo. Father Amaro, for your information, akong manghod kining gipatay nga si Janice. Condolence, Pearlie. Kaila mo, Father? Condolence, ma'am. Thank you, miss. By the way, ako di ay si Attorney Perlita Dominguez. Og... Wa. Sige. Biyaan ko na ka mo, ha? Excuse me. Saan man? Sige na, magawas yun na tayo ni Cheryl. Mga uno na ta. O kung muli na ka, magdungan na ta pagpaduong sa ato. Sige. Sige, Father. What a small world, Amaro. What a small world. Doris, di ba ayong maglipay ta kay nadaot ang ubang tao? Ay, Maria Santissima, kasalpahis ko sa naghimo ni Ana. Mura magditaw, mura gyud og demonyo. Doon na ako'y pagduda nga tingali usa lang katawo ang naghimo sa ingon. O nga nung nakaingon ka man ni anak tay? Ha! Don't tell me nga. Detective ka na karon. Og dili ka na sa Kristen. Bitaw Divino, unsay imong sukaranan niya nakaingon ka man nga basin og usa lamang katawo ang naghimo sa ingon, ha? Tungod kay silang duha, si Sister Stephanie o si Dr. Carl Astana, mao'y kauban ni Padre Amaro sa paghimo og deliverance session basin og kuan ba kanang gipanimaslan lang ba? Ha! Ambot lang ni mo tay Divino. Ako pa ikaw, no? Kaon kay ba sabi gapas mo ka lang? Oy. O ngano ni barog naman ka diha, Doris, ha? Asa ka man? Doon ako ito makaniyot. Sige day, amping ka perme. Take care, cause I care. Mua, chop chop. Baya! Hal-hal ka baya! Ab- Buhay biyan ni mo. Ngalom day, murag now. Ito na ay. Way lingi-lingi. Wag yung lingi-lingi ng Marlin. Ambot ba ang bataa, Divino? Usahay, di yun masabtan ang kinaiya. Ay, maog yun. Gwapa unta. Pero haskang maldita ha. Dugay-dugay ka naman yun din, Divino. Nakaila ka tingalian ng Padre Benjamino. Oo. Kuha na siya na kuadjutor man to siya ni Padre Diosdado kaniadto. Gwapohon sa tong pariya. Na, ambot lang. Asa na katugibutang si Ginoo. May pagka, what's him sabgod to siya, God? Ngano nakaingon ka man ni Ana, ha, Divino? Hala, gayod lang. Di lang ko magtel. Ay, ako sa nitiwaso ni Sabaw, aron matuog ko karon. Ay, sige, mas maayo pa, Divino. Ganong ingon sa natuk ang si Nanay Marlene pagkadungog niya sa nga ni Padre Benjamin. Husto. Samtang wa pa'y tao din sa opisina. Mas mayo tingaling matugon ako. Kay medyo marag nagduka na sa kuda. Nay! Nay! Kinsa man ang imong kuyog? Siya ang imong tatay, anak. Yay! Nanadjog ko'y Papa! Papa? Pwede ko mong gakos ni mo, Papa? Di pwede. Ayaw gakos diya kay di mahimo. Pero nga naman! Siya man ka ang akong Papa! Papa, asa man ka? Ayaw paglakaw! Pa! Nagtamko ko. Ako nga kitang ako amahan sa akong damgo sa diyang bata pa ko. Pero nga nung napalayo man siya na ako. Nga nung waman mo sugot si Nanay Marlene. Kanindot unta nga bisan sa damgo lang. Nga akong makauban ng akong amahan.
Madalag unta. Si Nanay Marlene magod. Siya gyud ang mabasol ni ning tanan. Oh, kinsa na? Kinsa na gina? Makalagot ay. Oh. Kabog na sa hangin nga may dapat sa akong tingkoy. Unsa ka na baho ah? Baho sa kandila? Ang doorknob, giliso! Gani babae nga, gani kadugo! Wa mo to ka sa yutang iya mga til! Gani mga kanina! Ayaw! Ayaw! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!